Santo, ang Ginoo manakan ninyo. Mag-ampo kita, patalinghugi kami Ginoo Santo sa makakagahom nga mahal ug walay kinutubang Dios. O ipadala ang imong balaang mga anghel sa langit aron pagbantay sa pagigugma, paguban ug pagpanalikod sa tanan nga nagpuyo dining mga balaya. Ini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang atong tubag sa matag pagampo, Ginoo maluoy ka. Ginoo maluoy ka. Nga makapahimulos unta kita sa langitong kalinaw ug kalipay, pagampo kita ngadto sa Dios. Ginoo maluoy ka. Nga ang mga kasing-kasing sa nagpuyo nining panimalay, maabli alang sa kinahanglanon sa ilang mga igsoon diha kang Kristo, magampo kita ngadto sa Dios. Ginoo maluoy ka. Nga ang kahayag sa ilang pagtuog ang sulundong Kristiyanong kinabuhi, magasika ngadto sa ilang mga silingan, magampo kita ngadto sa Dios. Ginoo maluoy ka. Nga kini mga balaya magdahunog sa mga tingog sa mahigugmaon o mahimsog ng mga kabataan, magampo kita ngadto sa Dios. Ginoo maluoy ka. Ngayang santuso ng ilang mga buhat o gantihan sa makabuhong bunga, magampo kita ngadto sa Dios. Ngayang kaano ng ilang mga pasanon o mga kabalaka, ugupayon sila sa ilang kasuko, magampo kita ngadto sa Dios. Nga pinagi sa iyang grasya, magpuyo sila kanunay sa panaghiusa dinhi sa yuta, aron sila magkatigom pag-usap, pagpuyo dito sa langitong kuluyanan, magampo kita ngadto sa Dios. Magampo kita. O Ginoong Jesucristo, nagmando ikaw sa imong mga apostoles sa pagampo nga ang kalinaw mahianha sa kampisang-pinsang balay nga ilang pag-asudlan. Santosa nangamuyo kami kanimo kini mga puluyanan, inautunta nga ang kaluwasan mahianhi nining mga balaya sama sa pagyabot nini sa balay ni Sakeo sa panahon sa imong pagsulod. Inaut nga makapahimot kanimo ang tanang tumupuyo dinhi pinagi sa mga maayong buhat, aron usa ka adlaw niya na mopasulod ikaw kanila nga nasa imong walay katapusan kuluyanan sa langit. Ikaw mabuyog hari hangtod sa kahangturan. Amen. Karon nato napabigita ito. Ato niya po ang mga pulo ang gitulo kanato sa atong manunod. Amang namo ato sa pangayon ang hinabang sa atong Mama Mary. Pagimaya ka Maria. Mga minahal kong higala, mapasalamaton kita sa Dios tungod nining pobidisyon. Gikan karon kini mga balaya gipanag-iya na sa makagagahom nga mao ang mag-amuma niini. Ang tag-iya nini mao si Kristo. Kisa tungod kanato nahimong tao ug nagpuyo sa kabalay ug nagbisita sa makadaghan sa kabalayan sa iyang mga silingan ug mga higala sa dinhi pa siya sa kalibutan. Namati siya sa ilang mga problema ug mga pagantos. Katibudya ka siya kanila sa ilang mga piyesta o kalipay. Nagtabang siya kanila sa panahon sa ilang pagkinahanglan. Sa kining mga balaya, pinatikan hangtod sa kanturan sa madaugon nga timaan sa cross.
Pagapuyo din si Jesus pinagi sa iyang gugma. Tinawag nga na kanunay sa gugma sa mayong Dios ang pamilya nga nagpuyo dinhi ug ang tanan kaninyo nga mianhi ang pag-apil dinhi sigurat. Ang Ginoo manaka ninyo ug manalangin ka nato sa Dios nga masugang sa tanan ang mga anak o Espiritu Santo. So, blessing, balik ka din ha para sa picture taking. Ate, ay guman ng picture ng bata pagaw sa ang family niya. Picture ha. Okay. Ah.